Amerikanong Boksidor nga si Benavidez Milangkat sa WBA title. Benavidez nga malampuson nga naangkon ang light heavyweight championship human sa unanimous decision nga daog didto sa Las Vegas, Nevada patok ang challenger David Morel kaghapon Pebrero 2 Philippine time. Human nakadipinsa si Benavidez sa World Boxing kung WBC nga pakos og milangkat sa World Boxing Association kung WBA title. Sila si judges Patricia Morris Harman og Steve Weisfield pulos may score sa away og 115-111 samtang si Team Chetam mihatag og 118-108 tanan pabor kang Benavidez. Nakita si Benavidez sa combo box nga nakaigo sa 48% siyang power punches og 76 sa iyang 224 landed punches sa lawas ni Morel nga adunay 11-1 sa iyang unang pildi human kini midominar sa pro boxing sukad pagsulod ni adtong 2019. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapugngan sa bagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak Armen, tatak IFM Balita.